Ay, ambot ni mo, ako'y bahala, ana. Sige, bantay bitaw ha. Mulakaw ko. Bantay bitaw di mahuman mo ng sagingan diha. Gutbot. Lain din nato nagtrabaho no, para mahuman. Te. Sa man tao aning balay nga minyaw makayong tao. Asa ra man na ito? Te. Sa man Nara man ka diha di ay ganina na ko sig tawag di magamutingog. Sige na makag panamin diha. Naaraman ko diri sa sulod, ako pa ni magtingog. Naamagani ka din sa sulod pero kanina na ko sig tawag nimo, di ka makamutingog. Abi na og asa ka. Usa na ituyo nimo? Pati ko sa imo ha nga mangunta ka og tao para mo trabaho sa tong sagingan kay bagnot na kayo. Agay! Kasayang ba sa kwarta, manuhol ta? Alangan pag kita'y mo trabaho ana, kada ko anang sagingan mahuman na to nagdali. O hinahinayan din natong trabaho. Dili pwede og dili mahinluan ng sagingan. Kay maapsan tagabaklag na unsaon na lang. Ay sos, mahuman ra gyud hinahinayan nato na. Sa muka gyud na imong desisyon oy. Sa paghinayan mabaklag kanino? Paabtan ta na og kabaklag mapusawyom na itong sagingan. Unsaon na lang. Ay ambot ni mo, ako'y bahala, ana. Sige, bantay bitaw ha. Mulakaw ko. Bantay bitaw di mahuman mo ng sagingan diha. Gutbot. Lain din nato nagtrabaho no, para mahuman. Hala, nag-away na po sila ni Tita Eloy. Saka ito lang giawayan, no? Ano sa itong problema nila? Sa ito lang giawayan? Saging-saging? Ito, ang ko sa Tita Eloy, kaya uman siyang kulbitoy. Ta! Samanday! Tutuyo ni Buday. Tunggan, maguna ko nga naglalis mong kulbitoy. Nasa ko kay bagnot daw kay sagingan mo trabaho gani ko runo. Ha? Mutrabaho ka ta? Inanay mong suot, siksi po ba ni mo, oy? Usa di suoton da yung trabaho ko, nga naanim gid akong suot. Ay ta, dapat mo suoton ng matagukon. Nagduda na dyan ko ni mo ba? Usay nagduda. Joke lang ta, oy. Sige ta, uban ko ni mo. May pa. Tabang ko tayo, kaya ko trabaho sa sagingan. Sige ha. Minga. Te! Asa ka to ay? Te! Hindi ako magbalay. Asa na mo ka to? Ano ba to sa sagingan? Paingon ba hala to? Tuon be? Ano may rani? Tapo. Banta magsikirag yaw. Ay, suto aradi ay kagwang. Sa mga trabaho sa sagingan, pati numuag shoot? Huy! Saman. Sa'yo saman! Tanaw na yung porma daw. Nagtrabaho ka ng sagingan, nag-anak kag porma. Reklamo na may pagmutabang ka di kay sikag yaw yung paklag ng sagingan. Sita, trabaho sa sagingan, bisag numuag shoot?